Lord, thank you kayo sa tanang mga grasya na imong gihatag kanamo matag adlaw. Ug ang kalinaw sa tibok kalibutan among ipangandoy ug imong gihatag kini. Lord, thank you kay Lord. Okay? Bueno, kay sunan ang atong suwatan po karon hatagan ug pagtagan no. Pinadakin sa kalalaki nga mapatago lang sa nga Dado. Kini gibatan og duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay sunan ang atong sender si Dado. Kini ako problema bahin ni sa musilingan nga namatay kay giatake. Unya ako ang mitabang taon. Ako may hinuoy gib sa ginlan. Payo ka ni. Pero aron yung masabtan akong sugilano no. E naniyaw na ko pagsugod ang tanan ay. The old hometown looks the same as I step down from the train, and there to meet me is my mama and papa. Down the road I look, and there runs Mary, hair of gold and lips like cherries. It's good to touch the green, green grass of home. Anyway, and I look around me at the four gray walls that surround me. And I realized, yes, I was dreaming. For there's a part in a hole in an old palm tree. On and on, we'll walk a daybreak. On and on, again I'll touch the green, green grass of home. And so tayo boy! Ginoo! Ano naabot na yun akong ipaabot. Ang kumbanang buotan na gwapo. Dong, dado! Dong! Ha? Parking ko rin tao ng auto kaniyot. Auto pa? Hala no? Kanahan ginimbanan na ko'y. Ang iyang tricycle gihimong auto. Pagkakidor tawhana. Dai ko lechon! Day, lechon pa! Ang initan-aw na ito, umunggo sa laig lumpia tawgi nga pungko-pungko. Ay, pagkakanahan. Alaga! No, anak! Klik! Asa ko! Busuga. Busuga nagsulitson day day kanang sobras litson ipakaon na si Roa ay kaning adobo nya lang na gabi. Amo magtadado husga gid mo imong tingulo para makadungog ang silingan no. Ay may na may bao sila nga pukaon sa tag litson ug adobo kay sila may kung may okasyon di gyud manghatag ibig basig may ikong lang sila tuon sila nga dito mga oras ng adobo ko kay makadaot na nato sa tong lawas. Saba ka diha oy. Ingna lang gyud kadila sila manghatag nato. Basag diin na lang na sila. Manong makagpamangkib ka nga mora na matusudan oy. Maghinanggaw kas utok nimo diha. Sandi lang ud ko dai naunsa sa baya ka oy. Hanggaw kita kanda duha ka oy. Aday si Des. Asa man tong dessert diri day ha? Ang pangatong fruit salad ay o kato or chicken salad. Kuha paliw sa rebe. Gusto ko mo kaon na to day. Uy, hilong diho, nigara ka. May pare-pare pa ka dihang hanggawa ka. Hagugas sa plato. Ay, manglaba pa ko. Ay, pre, asa mo ka? Aday, ato di ka. Ay, pre. Latang nagsapre niya. Iduol taga kay ituyo ko. Unsa mo na pre? Sige, ano mo? Yari ka juga kay ugmas gabi iba. Ang tulitan sa bahay, ha? Kay mga tong tibok barkada. Umaubo pre. Oh, pre. Sige, pre. Watong taga ugman dito bahay, ha? Okay pre, why blima na? Okay, pre. Marot akong tuyo ni mo. Gitalik ya talo juk kagare. Sige, rin sa ko kay. Balikot ko nga ko asawa. Tuwa may waiting shed dito ay nakuwat pa. Lakaw meron? Sige pre. Oh, umaha. Okay pre, why problema pre? Talagay. Believe ba na ka ng preton mo, pugihan kayo sa lutsaon. Daghal yung blessing nga may abot. Ako, sikad lang. Karong pila ka adlaw. Ang sikad lagi hapon ko adi. Ang kim doon. Sikad! Sikad, hoy!
Sikat! Oy, mamisa! Ay, Is that you, ma'am? Is Uy, that you? Dado, ikaw man ko di anak. Ganina, radyo ko nagpaabot og sikat. Niyo to mamarong uban, ma'am. Mawang wa kayo si Karon. Ay, mao pa. Ah, Ay, handali. kainit. Ay, Ay, kabalaka, ma'am. Ay, kabalaka. Doon natin irkon. ha? Uy, tinuod ka? Yaman. Asa man yung mga aircon? Bibi. Pandara na, Dado. Bibi, init. Ay, kabalaka, ma'am. Atimatik man eh, atimatik. Ako yawa, automatic pa. Oo, bitaw, ma'am. Atimatik ni. Muanda ron yung irkon kon. Mudaga na ta. Aw, mao ba? Mao kayo, ma'am. Awa ha. Ready? Asa man? Ha, tanawa. Awa, ma'am. Awa. Wala limuot. Kinagdaga naman ta, di ba? Amaw man ka, Dado. Uy, Number 1 pa daw, awa. Ako yung number 2. Awa, ma'am. Oh. Awa, ma'am. Likusog na kamay. nagkito na na, Dado. Oh, ma'am. Number 2 na. Ako tasa. Isuway ko na number 3. Bungot sa ito. Hindi ba na, ma'am? Ha? Sina. Gubaon ng number 3. Kakiton pa. Ay, dugkay mo, pre. Ang luon ng litso ni mo, pre. Ganiha, nangganga pa na ba-ba-ana. Karoon na ako, takbo na. Nanibaw mo ka, pre. Kinahalan ko man itong masayro. Pero, nanibaw mo sa kong imog yung kong pustan, pre. Asa mo mga barkada? Total na human ang kagpamasero, pre, no? O gabi na, pahuway lang una. O magbirkol una ta. Naragang mga barkada. Tago na ko, ha? Birkol! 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 Di ara. Wow. Di mahimo mawa, ni. Kini ang classic San Miguel Pale Pilsen. Sakto, pre. Basta magbirkol na gani, always present gina ang San Miguel Pilsen. Sarap lang di kasama. Og malit pa yun kaayo ang birkol. Basta kompleto ang barkada, pre. Nya, unsapan mo? Tutukan na to. Ablihin din ako. Okay. Oh, cheers! Okay. Wow! Birkol, Pangunia! Birkol! Yeah! Birkol! Bisan sa kakapoy sa akong trabaho pero basta mag-birkol may lagsik na yun ko. Mao to nga, pwerte na na mo aligriha. O niya? Day? Oh, nagbata na di ka? O, day. Nya, maayo kay nakamata pa kano? Sunod sabi sa tagaol ka eh. Ano minana maka? Unsa nga, naglami mo tao ng mga inom sa barkada mo. O nya, saan man na ron? Anak lang ka. Makapaniod to pagkataan eh. Mawa magkakapamasada. Day. Day. Sabi ni mo, bisag wa ko kupamasada. Kaulog yapo ta kay doon nam ko'y suking andam taon mo pakao na to. Bisan wa patay kwarta. Pwede rin ang makautang. Nagkinsa man to? Patong migabs? Migans. Ha? Migams nga itiri. O humora diya. At pag dito mutang. O kung maunot, anak kay gutom na kaayo. Sige, Unsa man, doon na. Kay maglakaw rata. $1 ng migams kitsin diha. Noon sa mga kayo nga bulakaw ta. Tayo sa doon na matay auto. Yoy, ang gusto mo mata. Bisa gani auto-auto, wak manggani ka. Auto. Unsa nga to sakyan? Oy, layo pa na. Layo gamay pero dool ra. Amo ang kinahanglan nga masakay gyud ka. Gagay, klaro eh. Unsa nga to sakyan? Ato lang yung auto nga tricycle lagi bida sa ganin niya. Iya pa man na ipaklaro eh. Kung man, di ka mo sakay ha? Di ka mo sakay sa... Badi ay, bugiro mo kastanan good. Sige na, kung ano tong sikan. Sige, huwat lang niya. Kaya ako ito yung paggawa sa paggawa ti ha. Noon sabihan na siya eh. Kung man, ipasuri ito nung bayan ang tricycle.
bidas ni mo ay. Naraman na diya sa gawas. Ay, sige na in taon dado eh, kay gutom na kaayo. Naong ramang gigaayo ni mo eh. Ay. Tana, oy. Tana. Sikat! Sikat, pagdali! Ay, hala, dong. Nananawag ko pasahero. Oh, dawag da. Uy, ita siya na isakay ko. Muparay noon, probida. Ay, paigo pa man sa dire. Sakto man duha ka pasahero, pasakyan na lang na. Ang ginoo ko, dakuar ba aning mamo? Eh, dako kayo siya. Sige na, ipasakyan na lang ko na, goy. Ay, ko tas ang tanig mayo ron. Ay, salamat taon. Ay, pwede mo hangyo doon? Way problema. Awa kay kapliti, okay ra. Dali, sakay nga rin. Dili, sir. Ang akong bana ba, tabang nga yung taon ninyo. Gataki. Kinahalang madana to sa ospital. Ha? Sir, basik magkadao kasi kung bana ba. Palihog taon, dili magkasunay sa kyanan nga higod. Ay, sige na dado, oy. Tabangin ang taon na siya. Tabangin iyang bana, magdali. Ang ginoo ko. Hindi ka kumabugatan eh. Sabi, ayungan ta ka dado. Ayaw lang dahil. Musamot, paglisod din noon. Taka muyayo, baka madaran eh. Sige, tabangan na lang ti gabi. Maluwi taon mo, tabangin. Sige. Tabangin ko ninyo. Gunit din ang trisikan kay Budagan. Ako ni Alsaon. Bugata ni mong bana, mamoy. O, taon. Kanang maluoy mo tabangin taon. Buka kay Sir, ma'am. O niya, kinsa may bukuputan niya. Ako lang dong. O niya, dili man mo basod. Ikaw lang daan, murag. Mahuot bang gani? Sa motan ni Sir. Desides, ikaw lang gunit ni Sir, daya. Kay Mayo, kay gamay-gamay ra ka. Ha? Tapari si Sir, diya. Kay basig mahuog, hinuon ang stresikan. Sige, bibi. Okay ra ka, ma'am. Okay ra. Unya ako, kapit lang ko dire luyo. Ayaw lang, ma'am. Di makaya. Buga taon kayo, silang 2 taon. Diya, puno pa yun kasi sa mota. Unya, asa malang ko. Di halagas luyo, ma'am. Tabang lang kang handos. Ma'am, kay Sir taon. Unya, naapa ka sa kong luyo. Ang ma'am pong palakon ko ni sila taon. Sila mang 2 ang sakay. Ikaw, ang kapyot lang. Ganong atake-atake masani karaang dako. Sige lang. Okay, larga na ta. Larga na ta. Okay, Kinapiit lagi ko diri dado. Okay, let's go. Naunsa ka man diha, oy. Nangutok ka man noon diha. Unsa man kalaki mo diha. Maday, ma'am. Ay lang kapyot. Handos na ka. Handos, ma'am. Handos. Dili may mo muabas lang ko. Unyagin sa kayo. Kaso taon ng hospital taon. Paglakaw na lang. Unyang na ito nga son. Tabang lang ka taong handos. Gusto mga kang mabuhay pa ng banda mo. Inahak be ka Mauricio, oy. Panuhak ka dako. Ay lang ka sa iba mo. Matay nung sa moton. Ay, simba ko, oy. Sige na, larga na. Mamatay gani ng akong bana. Sige na, ma'am. Ay, sige, yaw diha. Handos na diha. O, lagi. Kana. Sige. Pas. Sikat po diha, oy. Lagi. Niya bitaw. Disikat bitaw ko. Para ma'am. Sige, ma'am. Siya raw di ka muhiyo sa na. Sige. Handos pa, ma'am. Handos, ma'am Lisa. Porte yun na mo taong paningkamot nga bada hospital ang giatake taon. Oo nga, para madali. Wag yung ko'y break nga. Layo pa ba tayo sa ospital, do? Dola lang. Lugsong na to diha. Makita ng ospital. O, batay kay dulugod ha. Hinay lang ha. Hinay lang ha. Hinay lang. Hinay lang. Ay, bisok na minut. Libaw na ba kayo? Hinay lang. Sakit ay siya. Dulugod kayo. Di ba ka? Ang break tayo. Awa na. Dulugod na kayo kayo. Gunit na lang po na eh. Libaw na ba kayo? Nabot kita sa batag. Wala libaong taon. Tanado, basta din na kaabot si Sir sa ospital. O, lagi. Kapuya, oy. Wata ko ninyo. Hoy! Hala. Si Mamo.
Si Mom, hala, gibiyaan ni mo. Nga agad saon nga, dali mo taon ta. Awa na. Patay ni pasyente na ni Kalikik, maghinayin na ta. Pagdali niya ako kay misulirap ng matang, sir! Anong diri mo sa kaagi na ka paraw, gini mo eh. Doon na ta. Maum ko ni shortcut ni Higod. Ay, nanas, Ma'am, ay, dali na, Ma'am. Naunsa mo na dado? Ano, sir, pinapilak mas mamigawas sa emergency. Ay, ano ay, Ma'am? Ma'am? Mga animal mo. Ha? Gipatay ninyo ang akong bana. Sure niya, Mamoy. Matod pas doktor nga nag-atiman sa kong bana. Ha? Unsa man ba? Namatay nga kong bana sa pagsigi kapakong siyang oda sa kilid anang imong tricycle. Ha? Nahimurize nga kong bana. Namatay tungod ninyo. Nayati na noon eh. Kami bitabang ninyo. Kami ni Hino inyo pa sa ilan. Pag-sure mo niya eh. Basta, ipablatter ko tamo. Ikihata mo, ipablatter tamo, ikihata mo. Yati! Kiyati mo na ni. Kami may dautan. Mao ni among problema taon sa kong asawa kay kami mo mitabang kami na may napasangil lang din noon maayo kani asa mang ustisya ni palihog tambagi mi ninyo be palihog unsay among buhaton na ni ikihar bagyo taon mi adto tambagi ko na ninyo sila ate pres babina unsay buhaton ninyo unsay tambag ninyo unsa man kung kamoy pasultihon dado. Ingon man sa kuan mo di Ma'am Ay og Sir Dudo Pancho sa Sagbayan Public Market og ni Honorable RR anak ni Ma'am JJ sa ZGF store diya sa Sagbayan. Ang ato mong staff, mga tindera sa iyong mga ligot sa iyong buntag kapit ang said celebrity Kodik Dio so. Thank you. Okay, Ate Pres. Salamat kayo, Bam. Salamat sa tanan. Sa ato problema, Ate Pres. Sender na to. Si Bay Dado. Loy. Dado. Okay, Dado. si Bay Dado, Ate Pres. Driver tricycle. Unya, timingan nga na sakay nila. Mga on ko to. Siya sa iyang asawa ko. Diya sa sa Migabs kitchen. Diya sa may 3 de Abril. Sus, na timingan nga ni para itong babae nga kanunay suki-suki sa ito niyang bayhan natin, pres. Giatake abana. Gibasakay sa tricycle. Karon naagi sama sa libong-libaong kayo. Kay dulugon man. Sus, mao na nga pag abot sa hospital. Sige kapakong. Pag abot sa hospital, mao to hemorrhage ko na. Internal hemorrhage ko na namatian. Nasamo to kay Uli. sige magkapakong. Sige pakong. Sila na ba sa ilan natin, pres? Saan man, anak? So man anak nga gituyo din. Bitaw. Di sila Waboy, maunsa abay, na. abay, Ikiyar ba sila, Bam? Bam, ikiyar. Unsa oy dili na makakiha oy. Kuha bigyan lang kasakyan dito sa ilang, ha? Wa, siguro, Bam. Kay, Tingali suot-suot ni. Oh, dali lang gid sila. Gawag sa Tabang. tricycle, bakay ka nang ang wag bitaw lang ikasakyan dito. Wa, may kadyo na sila. May dado, unsang daya, barangay mo kanay niyo do, wa na kuha diha, kanang way ambulansya. Dili kanang pang di ba kada barangay na amang sakyan ano? O, sakyan na. Depende. Tanod, Di ba? Sakyan na tanod. Dili ba na- tanod? At sa mga lumalopyo, mapasap Tumalong, nindong kinambulansya nila natin, Pres. Oh lagi. Tumalong. katanawan. Hasta tanawan, oh. Oh lagi kini. Pero buyag. Wa tingali. Wa tingali kay nganong Wa, yun. ngita mo Oo, lisod tingali Sa thousand. na inyo ang mga kuha diha dong, mga kurakot na dong, inyo ang mga, nga ang inyo ang ambulansya, wa man. Unsa mo, ano tingali po sila tagai Ay, posible natin, Pres. tagaan bagyod Request kanan. ka, tagaan yung ka. Namoy uban natin, Ah, Pres, diba? nga nanay ambulansya, tangtangag mga sticker taon. Nga naman. Ilang ipangumprang isda na spasin, Ay. para nilisakpan. Mm. Pero klaro na ba kayo, kay ang plate number, Na yun ana. red. Oh, nakati, Pres, oy. Oh, Mao na itabo sa mga skiyot nga kadang. Dili maayo. Oo, nagkupotron si Dinha. Bita, ito yung pangkoy, kaya wag kita hilabti. Karon nga, nagkuhan, gilabtan man lang. No comment. No comment lang ko diha. Palayon ta. Now, kining ilaha, gawas nga, ingnon ta,
na hitabo ka na ang findings sa doktor ba o bagyon nga mao na resulta sa Ano kamatayon. yun na, bam? Kay gataki na, di ba? Oo. Nya sige ka pakong ang di mo samot. Tinuod ay. Masamot yun. Masamot yun. Pakong. Mauyog ang utok. Oh, dili, pero dili sila makakihaan na, uy, sila pa di ni tabang, di pa sakay tricycle, nagituyo daw, waman nila tuyo, waman. Lisod yun palandungo na maong tangkay ang Mao. sawag apel ra magtuod pud sa tricycle. Oo, Pwede niyo tuod gani paita siya. silang barangay. Lisod kayo, lisod. Naagi mga inana, di naman napait at bam, o gitarong pa lang na sila ang kadagkuwang din na. Siguro imposible kayo guay na ambulansya ilang barangay. Kay tanang barangay na agi ambulansya. Naagi ay ambulansya. Oo. Kana sila, na tricycle lang yun siguro Pero na. gawa sa ambulansya, gulyat, di ba, doon na sila panang Sakyanan sakyanan? Oh. Paano? Naagi Ay, service nila, di ba? Naagi service, na service tanod, Oo. na service ng mga kuan. Nung ano man ang ila? Ambot ang ila ha. Timingan gab na itrisika di agi ko. Oh, timingan lang. Ano na sa paambitlan? Di sige ma'am. Kung ari ka din sa Sira Kapitulo 6, versikulo 16, ang usa ka maunungon nga higala sama sa usa ka tambal nga mag-amping kanimo gikan sa sakit. Sa verse 17, ang usa ka tawo nga mahadlokon sa Ginoo makahimo og matuod nga panaghigalaay kay tagdon man niya ang iyang higala sama sa iyang kaugalingon. Maunta ni na pagkita, parang ilang pagtabang ni sangko sa dili maayo nga pagkahitabo tungod sa wakdam hasad nga hitabo. Natinga ko gulit, doon na di. Maagianog sikat ngayon adto nga tangason dayon luksongon. Dili ba kung padung ka sa ospital, doon ay daan ka nga sayon-sayon. Dili, oy, Mao magkuno to kayong shortcut dito ma'am. Dili, nasa lugar nga, dili. Nasa lugar siguro ma'am. Oh. Dan, kanang rough kayo. Oh, magkuno na yung shortcut ko no. Inikihaan ni Gulyat, maagi ni siya sa barangay kung mukihag ito si Ma. Ay, di na makiha, uy. Okay, ay. Kiha nga, gituyo na. Nga, gipasakay magani sila. Inigabot na dito sa barangay. Dili, Makuha na na. Uso na utok ang mo Masito husay na ana, siyempre. dili na niya tugutan nga makiha. Manong mukiha mga kitabangan niya. Kaling nahitabo bitaon siniyang sugilanon karong Gulyat, nakapahinumdum na ako na Ano man, Bob? nakapahinumdum na ako bitaw atong nahitabo ni Lazaro. Oo, nga gipangutana, mahitungod to paghisgot sa kamatayon ni Lazaro nga mabanhaw man to siya. Nga ningon nga mabanhaw gid si Lazaro. At mo to giasoy ni Ginoong Hesus nga ang kamatayon ni Lazaro gituyo aron madayag ang gahom sa Dios pinaagi niya. Ang but pasabot mga ang tanang di mahitabo nato sa kalibutan, mapait man siya o dili mapait, aduna kini mga katuyuan. Ang ako lamang pasabot kung pananglitan og maabot sa pagkinihaay, ang pangatarungan ni kaning nagdasa sa kadsikad, iyang ipamatuog nga sa amin, maura may mahimo. Wa may laing maagian. Doon na kayo. Nahibaw na kung sa ipangatarungan anang driver o ang asawa. Uy, Okay, kung kaya napakong, na kinahanglan nga kung anon pa. og napakong man gani, ang Oo. usaw ta mga wa may laing kaagian. Ug yayungon sa, man madaog nila, yayungon. Dili makadaog. Nya sa pa layo-layo pang ospital, sa man nila guyuron. Labi na kapilang yayong ang sikat-sikat sa mo, di madaog. Napil kang asawa og tuod sa Napil- tricycad. Kanang pangatarungan lang doon, irason lang yun, nga ang imuhang inunta, diniyos man ang imong pagtabang, dili man imo inunta, binuang wa may kapin kabubuton. Kaya ang pagtindak sa sikad, kanang na ang imo magipagkita, bisan og tangason, na yung Dili kalugsong. na kinahanglan mga tarungan pa kung ang mo husay ana makahibaw sa sitwasyon nga pasakay nga rough ang dadagwan. Dili na kinahanglan nga mo kuan pagkag maayo ka tarungan. Uy nga kuan tuyo Nanggaw ra nang Oo, ang ato na, ang ato na lang, asa mo dapit ang inyo doon, kay mga tumi, mudomin sa inyo, mudomin sa inyo mo tayo, magdaming biskwit. Salamat sa mga panagat dito, tulungan, no? Kung ang puzzle, Dion.